Ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa nag-ingon, I have come that they may have life and have it to the full. Ako mianhi aron kamo makabaton og kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon gayon. Now, tan-aw na to, what's the meaning of alive? The meaning of alive is still breathing. Sa daw ang alive, ginhawa o nagginhawa pa. Labay, alive na di na maginhawa. Pag may tag alive, nung sana sa Bisaya, buhi. So kung buhi ta, still breathing or padayon pa nga nagaginhawa. Another one, still moving. Nagalihok pa. Another one is with energy. Napasay kusog. And active. Say active. Aktibo. Now, ang atong mensahe, nitaknaa sa buntagon, mag-hisgot kita, nikinatawag, alive in Jesus. Buhi diha kang Jesus. Now, what is to be alive in Jesus? The word alive, A-L-I-V-E. First, alert and awake. Alisto o nagmata pa. Letter L. Ato na isikutan unya unsang mga kahulugan ni ana. Living testimony. Buhi nga pamatuod. Letter I. Illuminating or illuminating. Bisaya, sidlak. Letter V. Victorious. Bisaya pa, madaugon. Letter E is empowered. Sa maning empowered? Gihatagan siya og gahom. Now, the big concept, atong tanawon, what is to be alert in Jesus? An alert, awake Christian is an alert soldier of Christ. Siya, usa ka alisto og nagmata nga Kristohanon o sundalo ni Kristo. Now, kay sundalo man ta ni Kristo, unya alert man ta. Ang alert na sundalo ni Kristo knows the enemy. Nakaila siya siyang kaaway. Daghan na mga Kristohanon, wala kaila kinsa iyang kaaway. Ang iyang nailhan ra, ang iyang silingan. Na iyang kaaway. Knows the enemy. Another one, knows how to fight. Ang sundalo ni Kristo, wala lang siya nakaila kinsa iyang kaaway. Ang sundalo nato sa gobyerno, ang men in uniform, ang pulis, ang sundalo, and even ang mga guards nato, kabalo sila kinsa ilang mga kaaway. Kinsa ay kaaway sa sundalo? Siyempre, mga walhon, mga way sapatos, mga lefties. Kinsa ang kaaway nila katong mga rebelde na mga Muslim or sa ba? Ini na mga rebels. Ang pulis, kinsa kaaway sa pulis? Mga kawatan, mga tulisan, mga hold-upper, mga kidnapper, mga drogadista. Ang guard, kinsa bantayan sa guard? Tulisan. Oh. Kabalo sila, kinsa ilang kaaway. Kita usab na mga Kristohanon, dapat kabaluta, kinsa atong kaaway. Kinsa ba atong kaaway? Silingan? Satanas. Ang yawa, ang atong kaaway. Kay sundalo man ta ni Kristo, dili lang ta kahibalo kinsa nga atong kaaway, kundi kahibalo usab kita nga makig-away. Ang sundalo, kabalo sa kinsa iyang kaaway, dapat kabalo po siya muaway. Ala nga papusil ra siya. Siyempre, practice gina siya alistok, isay makauna nila, practice og balitok, o tumbling, ligid, lukso, dagan. Ay para, di maigo. Kapalo siya unsaon sa pabuto sa pusil, okay, balusan, usahan sa paggamit sa kutsilyo, usahan paggamit sa sundang, usahan paggamit sa puspos, mo na ang sundalo. Kita nga mga sundalo ni Kristo, dapat ingon usab ni ana, kahibalo kita, kinsa atong kaaway, o kahibalo usab kita, unsaon sa pagpakik-away, and the other one knows his weapon. Kabaluta, unsang armas atong gamiton sa pagpakik-away. Kung ang sundalo sa atong gobyerno, doon ay mga kaaway, kay balo siya, unsaon sa pagpakik-away, dapat naa siya armas. Alam nga, kabalo siya pabutog pusil niya, wasi pusil. Unsaon niya pag pildi sa kaaway. Kung ang sundalo, walay pusil.
Magira ang Pilipinas o ang China. Taging na magpambot rata pa dong dito niya watay dala pusil. Nagitay pusil dalahon, nagit pusil ang sundalo dalahon. Kay kung magira niya ang China o ang Pilipinas, tanan lalaki diri papasaano na nag-armas sa gobyerno? Bisan ako papasaanon ko armas. Kay kayag dita mo pa sa armas kay bilang na may sundalo nato sa Pilipinas 200,000. Sundalo sa China abot sila 1 million kapin. Nya. Kakaya neta, mga armas lang, mga high power kayo. So kita na mga civilian, pasantang armas. Hindi man ta pwede mato dito watay armas. Alang makipagkumbatan ta nila nga. Samo tang watay kaya kay mulatay man sila galambre ug musaka ng mga punuan sa kahoy, lukso-lukso. Kay mga kungfu kan man sila. Master. Nakita niya to ni balang dagan raman. Patay ka punta, bildi ka punta. So mana kay sa sundalo sa Ginoo, kabalo siya makik-away o kabalo siya sa armas nga iyang gamiton. Now, what are our weapons? Unsa bang atong armas nga gamiton? Stay alert through prayer. Ang guard, magwardya ng bangko. Walay pulos siyang pagkagwardya kung dili siya alisto. Kita usab na mga Kristohanon, kinahanglan alisto kita pinaagi sa pagkamainampuon. Kay kung sundalo ka sa Ginoo o prayerless ka, pag abot sa mga pagsulay, sigurado mapukan ka kay dili man ka alisto. Another one nga weapon, stay alert through worship. Ako'y nabasahan sa Facebook na nag-ingon dito wala ko nagasimba pero na ako'y Ginoo. Tama ba na siya nga statement? Wala ko nagasimba pero nagatuo ko Ginoo. Tama ba na siya nga statement? Ang tao nga adunay pagtuo sa Ginoo, dili kapugngan nga siya mo simba sa Ginoo. Mao na kun moingon ta, wala ko nagasimba pero na ako'y pagtuo sa Ginoo, bakak na. Sama ra na sa giingon ni Satanas nga ako usab naay pagtuo sa Ginoo. Pero nagkurog siya sa kahadlok. Kaya wa man siya mo simba sa Ginoo. So kinahanglan atong pakigbatukan ang pagpakik-away kang Satanas pinaagi sa pag-worship sa Ginoo. Mabitaw na di ka kasimbag isa kabulan, magluya ka. Pag abot sa mga pagsulay, mapukan ka. Dali ra ka mabikil, dali ra ka matumba sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya man kay simba-simba. Samot tag isa ka tuig, gadi ka mangalagad. Samot tag isa ka tuig, gadi ka mo simba. Bona, inana ka-importante ang worship. Mana unta atong tagaak pagtagad. Kung dili man lang gani ka busy, kung wala man lang ka na hospital, kung wala man lang na nabali ng mga tiil ni mo, kamot ni mo, wala man lang ka nabuta, ngayon di man ka mo simba. Ayaw pag huna-huna, nga nagsimba ka karon, di na ka mo simba sunod Domingo, kaya nakasimba ka karon. Kaya dagha kong nabantayan, mura kinanag style. Nga pag nagsimba karon, pagkasunod Domingo, di na ako makita. Pagkas di other Sunday na po, dito na po ako makita. Matayo sa malings pagkaklase nga pagsimba na Dapat, ang tinuod nga magsisimba niya sa Ginoo, magasimba siya, di lang gani adlaw Domingo, kung dili sa tanang panahon. Mao na pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa atake ni Satanas, maluya ka. Mag-away lang mo sa imong asawa, di nakakasimba, kay naanad man ka, nga di mo simba, panahon sa mga pagsulay. Naanad na ba? Nayos na ang imuhang body, nayos na ang imong heart, nayos na ang imong hunahuna, nga inana na lang yun ang imuhang estilo sa pagpangalagad. Na kung naay mga pagsulay, di sa kumusimba. Pag okay ang kahimtang, pag okay ang heart, musimba na ko. Mana Satanas, biklong ka permente, kay di hamang ka mapiktuhan. Mana si Satanas, pag magkatawa, may nga nga, amo, ura dahil ni kapildihan, ani, atakiho kag adlaw Domingo, para di ka kasimba. Kaya nagpadala man ka kanito. Kung wala ka nagpadala, makasimba ka. Kay mo ingon man ka, buhat ni sa kaaway, kay kabalo siyang Domingo ron, ug tiksimba na ko ron. Manang mo simba ko. Kay kung di ko mo simba, tumatik, pildi ka ni Satanas. Pildi. Nga naman, atake ni Satanas, wala ka kasukol, pildi. Wala ka mo simba, pildi. Kay nagluya, kay nagsakit ang buot. Kay nag-away sa misis o sa bana. Nagsakit ang heart. Di ako mo simba, kay di ko ka tarong dito simba. Kay Satanas, bantay ka sunod Domingo. Ha? Hindi bangin mo mag-away yung lang adlaw. Mag-away din mo lang adlaw di ay. Kaya way simba. Mag-away din mo kwan. Kasi iti una-una kung si Mrs. o si Mr. pag-abot sa
Domingo, mao na ang style nga either siya mangaway sa imo or ikaw mangaway sa iya. Pag abot og Biyernes, mag-away na mo. Sa karon ta mag-away kay Biyernes ron, way simba ron. Ano ba? Ha? Advance daan. I-advance ninyong away ba? Ayo, ito na og Domingo kay di ka kasimba. Di kayo mag-away po adlaw Domingo. Nya, matay, balo na mo sa litag Satanas. Bikil gina Satanas yun, permente. Pamahagi gina niya. So kinahanglan, gamito nato kini nga armas sa pagpakig-away kang Satanas. O sa ganito, prayer. Ikadua, worship, through worship. Stay alert through worship. And stay alert by reading the Bible and memorizing the Word of God. Kasi dagag memory verse na bisan ganit John 3:16, di guys mo ka-memorize. Bisan ganit, God is love. Huwag ganit siguro kay balog, asa na sa makitaan. Basig pabasahog Biblia, di may balog, asa pagkitaon ang libro ni Jude. Asa man makita ang libro ng Jude. Asa makita ang Nahum. Basig pangita ato pa sa table of contents. Kita naon ito sa gani nga page. Mga young people, nanay lang pamagi ron. Basa sa libro sa ang unang ablihan ang dito sa table contents na naon. Page 3,000 or 300. Matay. Dapat kabalo na kakasa dapit na himutang na. Pag ukabala nimo sa Bible, kung di man matunong, kabalo ka kung asa na dool. Basahin ba sa Biblia? Basa og Biblia ang sa pagpakigbatok kang Satanas. Stay alert by reading the Bible and memorizing the Word of God. Magbasa sa Biblia and memorize the Word of God kay para mabatukan nimo ang tanan atake ni Satanas. Man kung gabasa ka og Biblia and muatake ang Satanas sa imo makabantay ka nga, atake din siya ni Satanas. Mo na ingon sa pulong sa Ginoo. Pag abot ka wa na kay bukas, daghang mga kalistanan, mga problema, then hinumduman nimo ang word sa Ginoo sa John 14:1. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Mahinumdum ka nga, wa ko'y bugas. Unya, tingsimba na ko ron. Di sa suko mo simba. Pero kay nagbasa ka sa pulong sa Ginoo, laingon ang Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, hinumdum ka, mo nang musimba ka, kaya nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nga seek ye first the kingdom of God. Unaha, pagpangita ang gingarian sa Ginoo, ug ang iyang pagkamatarong. Kay ang tanang mga butang, igadugang niya diha kanimo. So kung nagabasa ka sa word sa Ginoo, mahinumdum ka. Madto ka sa mga makuyaw na mga lugar, mga kuyaw na mga kanabitong mga lugar na delikado alang sa usa ka magwawali. Then makabasa ka sa pulong sa Ginoo sa Salmo 23. Ingon pagani dito, iandaman ko og pagkaon at tubangan sa akong kaaway. Pero dili ako malisang humahadlok kay ikaw nag-uban kanako. Tanaw, bisan maglakaw ako walog sa landong sa kamatayon. Kay gabasa ka sa word sa Ginoo, mo nang makasukol ka, kay nahinumdum ka sa word sa Ginoo. Nabalikan na to. Una, alert and awake. Unsa man ang alert and awake? Alisto o nagtugaw sa Bisaya. In 1 Peter chapter 5 verse 8, be sober and self-controlled, be watchful. Your adversary, the devil, walks around like a roaring lion, seeking from whom he may devour. Pag maigmat o pagbantay, be sober and self-controlled and be watchful. Pag maigmat o pagmata, pag mabinantayon. Mga nakita na mga Kristohanon, para dili ta mabitik, malitag sa kaaway, kinahanglan kita alisto o mabinantayon sa ato ang pagkakristohanon. Kaya nga naman, your adversary, the devil, ang atong kaaway nga mao ang yawa, nagalibot-libot ka nato, sama sa leon, nga nagangulob, nga ready o andam sa pagtukob ka nato. Manang, kung dili ka makabantay, lagmit, makahaon jud kang Satanas. Ang usa ka tao, kung dili sa igmat, si Kuwati yun siya sa Leon. Kasi may nakakita dyan mga discovery, na mga, ginatawag nato, na mga discovery channel. Kasi na cable sa balay. Sabi itong mga documentation nila, kabahin sa mga animals dira sa South Africa. Sa Africa, manggod, kini mga
wild animals, bawal na ginapatay dito Bawal na ginaihaw dito Muna ang mga journalists, ganahan sila magsuri-suroy anang wilderness, sakay atong ilahang sakinan nga giputos og bakal pod para di makasulod ang mataki ng mga wild animals. Dito sila magbutang og mga camera or magpalupad og drone, tan-aw nila, idukyo nila ang mga animals, mga wild animals. Makita nimo unsa kamantas ang leon? Makita nimo unsa kamantas ang leon? Makakita na sila og kining mga buaya, bisan buaya. Atangan na sa leon, mulangoy og tubig ang leon, maniid siya kung naabay buaya pag gamay lihok. Layatan dayon na. Kanang buayang tagpila ka, tagduha ka dupay, yara nang bitbiton siyang baba niya sa isa ka dito sa bagnot. Manang alisto siya sa permente. Pag tan-aw niyang may leon, una na nagdagan. Dagan na sila magpanon kaya kung masdakpan na sa leon, di ginabuhian hangtod nga di niya mapatay. Bisa pa kung sa kadako na nga wild animals na naadra ngayon na encounter. Inanas si Satanas. Gamayng sipyat nimo, gamayng tagpilaw nimo sa pag-alagad sa Ginoo, sikwati kang Satanas. Baka tagpilaw lang kakadali. Patay kang Satanas. Ambakan kang Satanas. Kaya ang iyang gusto o kalipay ni Satanas nga ikaw magluya sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Kay kung magluya ka, apektado ang imuhang pamilya, apektado ang buluhaton sa Ginoo. Everything is affected. That's why target ni Satanas na magluya ka. Dili bang kaniya mabira pabalik dito sa impyerno kay luwas naman ka. Pero gamiton kang Satanas para daghan ang di mga lagad sa Ginoo. Manang gamay na mga pagsulay, maluya ta. That's why ingon si Pedro mismo, pag igmat o pag mabinantayon. Dapat igmat ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili kay igmat sa pagbantay sa kinabuhi sa ubang tao. Igmat ta mga lagad sa Ginoo. Dili igmat sa sayop anang imong silingan. Igmat kay ta sa sayop sa silingan nato. Buhok lang ato makita nanay kahulugan. Samantalang di ta igmat sa mga atake ni Satanas. O pagbantay, kasi usually gamito ni Satanas is sabayan, narasulod sa imong panimalay. Gamito ni Satanas, atakihon ni Satanas ang imong sulod sa panimalay, kay kung ang pamilya gani mabungkag, apektado ang ministry. Di naman ka mo simba. Kung ang simbahan, atakihon ni Satanas, dili kayo ka apektado. Nga naman, pwede naman ka mabalhin. Mulayas ko, at kuspikas. Kaya giatake ni Satanas. Pero kung sulod sa balay, atakihon, di naman ka mangitag na simbahan. Kaya backslide mga kadiritso. Kung kagon yung pamilya, murag wa man, Ginoo, di na ako musimba. So di na ka maatog na simbahan, kaya di naman ka musimba. Pero kung ang simbahan atakihon, pwede na ka mahingon na, balhin, di ko. Di bala mo diya. Ano na dayon? Diba? So ang target ni Satanas, pamilya. Yung mga anak, yung bana, yung mga asawa, bungkagon sa Ginoo, para di na mo manimbaw para di na mo mga lagad sa Ginoo. Letter L, living testimony. Sa Bisaya pa, buhi nga pamatuod. Kumusta atong kinabuhi mga kaigsuunan ko sa Ginoo? Ang alive diha kang Kristo, siya adunay buhi nga pamatuod. Sa manang buhi nga pamatuod. Buhi nga testimonyo ba? Ingon ang 1 Peter chapter 3 verse 15, sanctify the Lord God in your hearts and be ready always to give an answer to every man that asks you a reason of the hope that is in you with meekness and fear. Saan na ito sa Bisaya, be? 1 Peter chapter 3 verse 15, ingon ang versikulo 15. Apan sa sulod sa inyong mga kasing-kasing, gahinan ninyo si Kristo, ingon nga Ginoo, andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga naa kaninyo. Ang buhi diha kang Hesus Kristo aduna say buhi nga paglaom.
Manang importante ang atong buhi nga testimony, kaya ang atong buhi nga testimony magpamatuod nga buhi si Jesucristo. Dagan mga nangalagad sa Ginoo murag patay. Ha? Murag patay pa si Kristo, murag wa gid mabanaw si Kristo. Kay daot ang pamatuod, patay nga pamatuod, walay buhi nga pamatuod. Unsa ang pamatuod nga naa saya? Patay, nga wa nagpaila, nga si Kristo buhi diha sa iyang kinabuhi. That's why agiton gid mo nako na kinahanglan i-sanctify, mag-sanctify kita diha sa Ginoo, i-sanctify nato atong heart diha sa Ginoo para makita diri sa atong kinabuhi ang buhi nga pamatuod nga diin mao kini ang maghatag og paglaom ngadto sa uban. Another one, illuminating, sabi ning illuminating, nagasidlak. Kita mo bulawan. Ang bulawan musidlak dili. Musidlak. Ang adlaw, gigamit nga term, na inigsidlak sa adlaw, ano sa mong sidlak ang adlaw? Sa sayo, sa kabuntagon. Dunay pagsidlak na nahitabo. So, ingong padre, ang buhi diha kang Kristo, siya nagasidlak. So, kung buhi ta, diha sa Ginoo, dapat musidlak ang atong kinabuhi. Ingon ang pulong sa Ginoo, walay magdagkot sa iyang suga, aron lamang tabunan sa gantangan. Kung dili iya kining ibutang diha sa patunganan, aron daghan ini ang madanagan o daghan ini ang maiwagan. Kumusta man ang atong kinabuhi? Lagis buta may tungod sa buhi nga pamatuod. Kini nga buhi nga pamatuod, dapat kini siya nagasidlak diha sa imuang kinabuhi. Dili kay daghan noon ang nangitngitan diha sa imuang kinabuhi. Si Jesus mismo nagingon, pasigaon nato atong suga. Kano sa kita nakabaton og suga? Kano sa kita nakabaton og suga? Nakabaton kita og suga sa diha nga nabatunan nato si Jesucristo sa atoang kinabuhi. O kini nga suga dapat mudan-ag, musidlak kini nga suga diri kanato. Kinahanglan musidlak ta diha sa kangitngit. Pag musidlak ang suga, inigsiga ang suga o inigsiga sa suga mudagan ang kangitngit. Ang kalibutan nagsimbolo sa kangitngit. Ug ikaw nga Kristohanon, dapat musiga ka, musidlak ka na ining mangitngit nga kalibutan aron makita si Kristo diha sa imong kinabuhi ug mulayas ang kangitngit aron daghan ang makakita ug makaila kang Jesucristo diha sa ilang kinabuhi. By letting your light shine, you help others fight their battles even without knowing it. Bulungan na? Kung Kristohanon ka o makita ka nga nagasidlak ka, ang mga tao nga maglantaw sa imo, mahimong gamiton ikaw nila nga inspirasyon aron sila mulahutay sa battle nga ilahang gisalmutan, sa gubat nga ilahang gisalmutan sa ilang kinabuhi. Kaya nakita nila imong kinabuhi. Giunsa nimo pagmadaugon, giunsa nimo paglahutay. Ingon nga usa ka Kristohano. Kay kung nakita ka sa mga dili magtotoo, nga pag-abot sa mga pagsulay, naluya ka. Mingon sa anong magsimba pa man ko nga. Wa may kalainan gyapon, luya man pud na siya. Dapat maka-inspired atong kinabuhi ba? Maka-inspired ta nga pag-abot sa mga pagsulay, nakalahutay ta. Pag-abot sa mga problema, nakalahutay ta. Pag-abot sa mga kaluyahon, nakalahutay ta. Nagbadaugon ta, nagbadasigon ta. Dili kay pag-abot sa mga pagsulay, napukan ka. Kaya mga tao nga nakapalibot sa imo, ingon, Kristohanon. Anong di man lagi makadaog sa mga pagsulay? Anong dali naman lagi maapektuhan? Anong dali naman lagi maluya? Nya Kristohanon na siya? Ingon na siya. Di na lang, may mga lagad, kay luya, manggani na siya. Dapat makita nga powerful ta, lik-on ta kay Kristohanon ta, pinasahita. Dili kay Kristohanon ka, nya ang dili Kristohanon nga maglantaw sa imo, murag mas madugangan pa ya problema. Magtanaw, di ba? Katisling mo ana, nga nagtanaw ka sa tao nga problemado, murag magka-problema pud kag-apil. Dapat dili tayo na ana. Dapat ang tao nga dunay problema maglantaw sa tuwa, dili makita nga dunay tay problema para ma-inspired sila. Ngayon ana di ay pag mga lagad sa Ginoo, bisag naay problema, dili kaayo ma-feel, di kaayo makita. Pero kung pag-abot sa mga pagsulay kay napukan ka, nagluya ka. Ang tao nga maglantaw sa imo imbis ma-inspired kay maapil og kaluya, musamot ang iyang kaluya. Kay imbis makatabang ka sa iya para
magaan-gaan iyang problema gidala, dungagan na noon nimo kay ang imong mood bugat pa sa iyang problema nga gidala. Kristohanon ka. Dapat ikaw mo inspired sa iya nga mulahutay sa kinabuhi. Letter V, second to the last, victorious. Ano sa man yung victorious? Bisaya pa, madaugon. The victorious Christian perseveres. Ano sa man yung perseveres? Mulahutay. Victorious ba ta nga Kristohanan? Ang mulahutay, maura gito'y madaugon na Kristohanan. Ingon ang pulong sa Ginoo. Nagdaganta sa lumba. Ang mulahutay, maulang ang gantihan. Victorious. Nga na importante man ang kining pagkamadaugon sa usa ka Kristohanon. Kay ang pulong pagkamadaugon, mao kini siya ang timaan nga ikaw tinuod na magtotoo. Sabot mo? Kay kung luwas ka nga Kristohanon, tinuod ka nga dunay Hesukristo diha sa imong kinabuhi, mudaog ka bisan unsa pa man nga gubat ang imong pagasalmutan. Bisan unsa pa man na mga pagsulay, bisan unsa pa man na mga problema, bisan unsa pa man na mga kalistanan, bisan pag adunay mga balatian, mulahutay ka kay naa si Kristo sa imong kinabuhi o ang imong kinabuhi naka-intended siya diha sa pagkamadaugon, just like Job. Tanawa si Job. Gikuha na ang tanan sa iya. Pero napukan ba siya? Nagmadaugon siya. Usa katimaan nga dunay Kristo ang iyang kinabuhi. Usa katimaan nga dako ang iyang pagtuo sa Ginoo. Kita na mga Kristohanon, kung pag-abot sa mga pagsulay, dili gani kita mudaog. Timaan na nga wala gid pod si Kristo diha sa imong kinabuhi. Based ang pag-20 na kakatuig sa pag-alagad sa Ginoo. Unya miabot ang adlaw nga ikaw wa ka daog sa mga pagsulay ug nibiya ka sa Ginoo. Basin sulod sa 20 ka tuig, puro pagpakaaron ingnon ang imuhang pag-alagad sa Ginoo. Ano man? Nag-alagad kag 20 ka tuig. Nya pag-abot sa unos, ni backslide ka, hantod na matay ka, wa gyud ka kabalik sa Ginoo. Sa katao nga, wa gyud relasyon sa Ginoo. Pero kung ni backslide or ni pahulay, nabugnaw, nya una namatay, nakabalik sa pag-alagad sa Ginoo, tinuod na sa Kristohanon. Pero kung namatay ka, wa makabalik sa Ginoo, katong 20 nimo katuig nga pag-alagad sa Ginoo, puros ra to pagpakaron ingnon. Pasabot ato, kapoy-kapoy lang ka. Wa na lang ta ka nangalagad og 20 katuig, o man day kay tinuod day nga relasyon sa Ginoo, tuo-tuo man day ang tanan. Kay dapat ang usa ka Kristohanon victorious siya. Kung ang usa ka kaminyoon, kung ang usa ka couple, mag-asawa, magtiayon, till death do us part, ang kamatayon ray makabulag. Ang kamatayon rapod ang makapabulag nimo sa Ginoo diri sa kalibutan. Ingon na pulong sa Ginoo. Ingon ni Pablo, Philippians 1:21. For to me to live is Christ and to die is gain. Kay alang ka na akong pagkinabuhi na ang Kristo gag pagkamatay mao nga akong kadaugan. Kung namatay ka, nangalagad sa Ginoo kadaugan. Pero kung wala pa ka namatay og napildi na kas pangalagad sa Ginoo, bisa pag 20, 30, napulo ka na katuig ng alagad sa Ginoo, ug namatay ka nga wa ka nakabalik sa Ginoo pag-abot sa mga pagsulay. Puro pagpakaron ingnon tong mga adlaw o mga tuiga sa imong kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo. Kay dapat ang Kristohanon mahimo siyang victorious. The victorious Christian, in other words, is the Christian who finished the race. Ang victorious sa Kristohanon, siya mulahutay hangtod sa dag-anan. Muhuman siya sa lumba. It only means that we don't give up. Dili ka mo hunong, dili ka mo surrender sa imong pag-alagad sa Ginoo and abandon running completely. Just keep going, and in the perseverance, there is victory. Kamo kay nangunugod naman mong alagad sa Ginoo. Ayaw taon mong hunong, oy. Unya, susiha gyud kung naabag gyud mo yung relasyon sa Ginoo. Kay basin og atik-atik ratanan ba? Basin og nagsimba lang ka kay naay sa lahi na mga reason, basig tungod sa sponsorship program, nagsimba ka, pero wa gyud kay relasyon sa Ginoo. Basig nagsimba lang ka kay ganahan ka mo kanta. Pero wa gyud kay relasyon sa Ginoo. Basta nagsimba ka, kay ganahan ka mamina o kwali.
Pero wa jud kay relasyon sa Ginoo. Pagbantay igsoon. Kay pag-abot unya sa mga pagsulay, may baluan gyud. Kung di gani ka kalahutay, mo give up ka, unya namatay ka, mawagi makabalik sa Ginoo. Bisan pag 20 na katuig di sa Ginoo. Katutanan 20 katuig. 20 katuig nga pag-alagad sa Ginoo nga puno sa pagpakaaron ingnon. Mao nay tinuod diha nga istorya. And lastly, empowered. Gihatagan og gahom. Kung empowered ka sa balaang espiritu, gamhanan ka. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? Christ dwells in us. Si Kristo naa diri sulod nato in Colossians chapter 1 verse 27. He is our hope of glory and He empowers us from within to live the Christian life and to manifest and express Christ. Sa diha nga gidawat nimo si Kristo, that means naa na si Kristo diha sa imong kinabuhi. O kung naa na si Kristo diha sa imong kinabuhi, powerful ka na. Gamhanan ka na. O nang pag-abot sa mga pagsulay, alive gapon ka diha sa Ginoo. Pero kung mapukan ka, wala gid ka magdawat kang Hesukristo. Wala gid ay kay pagtuo kang Hesukristo. Atik-atik ra dayto tanan. The Lord Jesus spoke about in John 15:5 when He said that apart from me, you can do nothing. Kung wala si Kristo, wala kay mahimo. Wala kung Kristohanon ka, onya, wala kay nahimo, wala si Kristo sa imo. You can do nothing without Him. Wala kay mahimo kung wala'y Ginoo. Manapag-abot sa mga pagsulay, you can do nothing. Wala man lang kay gihimo. Pag-abot sa luya-luya, yun. Ha? Pag-ingon nga, luya man, oy, giatako sa kaaway, luya gid ko. Luya gid as in luya. Literal gid nga luya. Di sa ko mosimba. Pahulay sa ko karon. Ha? Ingon ang pulong sa Ginoo, apart from me, you can do nothing. Nangalagad ka sa Ginoo, wa kay gihimo. Pag-abot sa problema, problemado gyud. Pag-abot sa kaluya, luya gyud. Pag-abot sa kining mga pagsulay, wa gi kusog, wa gi nahimo. Di sa ko mosimba, di sa ko moampo, di sa ko basa Biblia, kay luya man jud ko. Igsuon, basin og sign na nga wala gid kay Kristo sa imong kinabuhi. Kay ngano man, kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, you can do everything. Na kay mahimo pag-abot sa kaluya. Dili ka basta-basta mag-give up. Kay katong naa sulod sa imo nga si Hesukristo, mautoy mo hatag kanimo kusog. Gabisan luya ka sa lawas. Mulahutay ka, mupadayon ka, mubangon ka, mutindog ka, mulakaw ka, mudaig ka sa Ginoo, musimba ka sa Ginoo. Bisan luya ka physically kay giatake ni Satanas, pero kay kusgan ang naa sa sulod sa imong kasing-kasing, which is si Jesus Christ, maunang mubangon ka, mulukso ka diya sa Ginoo, mudaig ka diya sa Ginoo, mutyabaw ka diya sa Ginoo, kay tungod sa tandog, tungod sa gahom nga naa diya sulod nimo. Manay timaylan sa empowered. Ingon ang pulong sa Ginoo in Acts chapter 1 verse 8. You will receive power when the Holy Spirit comes on you. Kung musulod kanimo ang balaang espiritu, makabaton kag gahom aron makahimo ka sa pagsaksi. Mo ni gingon diri Sa diha nga naluya ang mga apostoles si Jesus Christ, kay siya namatay na, kung sa gibilin ng word ni Jesus Christ, ayaw mo kaluya. Mukun sadya kaninyo ang balaang espiritu. Aron makabaton kamo og gahom og mahimong mga saksi ngadto sa Samaria, Judea ug Jerusalem ug sa tibuok kalibutan. Ano man? Kisabay isog nga muwali. Dili nimo kaya, kinahanglan nimo ang balaang espiritu, kay ang balaang espiritu mo nay mo paisog sa imo ha. Kini mga tawo nga nangadto anang mga critical na country, kanang mga country nga ginapatay ang mga Kristohano na magwali, mga missionaries. Nganong na pa may missionary dito sa Afghanistan? Nganong na pa may missionary sa Iraq, sa China? Nakabalo man silang kinabuhi nila ang posibilidad na kabayaran kung sila magpadayon sa pagpanangyaw anong dapita. Nganong isog man sila? Tungod sa balaang espiritu. Kay kung wala na sila'y balaang espiritu, dugay na silang libaliban.
Ningon na adi kung ato ang lugar. Nga naman, anong isog sila? Kay may kunsad kanila ang balaang espiritu aron makasangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nga isog ka o mahimo lang kang isog kung ang balaang espiritu misulod ya kanimo pinaagi kang Hesukristo. Mana kung talawan ka, timaan na nga wa gyud mo kunsad ang balaang espiritu kanimo. Anong talawan man ka? Kung naanak kanimo si Jesus Christ, dapat isog ka. Tanawa si Jesus Christ. Nitalaw ba si Jesus Christ? Pagani siya mahatlok na mamatay. Giatubang niya ang kamatayon. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Ingon niya sa 7. Kay ang Dios wala maghatag kanato og espiritu sa katalaw, kundi sa gahom o sa gugma o sa pagpugong sa kaugalingon. Mungtana ko na da kanimo ang espiritu. Ano talawan man ka? Nga ang Ginoo wala maghatag og espiritu sa katalaw. Kung naana kanimo ang espiritu, basig lahi na ang espiritu. Ha? Basig espiritu na sa dilingon nato. Ang espiritu sa ilimnong makahubog kana, isog yun na. Pero sa kabuang. Pero ang espiritu nga gihatag sa Ginoo, di kabuang. Wala maghatag ang Dios og espiritu sa katalaw. Mga pag-abot sa mga pagsulay, dili ka dapat talawan. Dapat mubarog ka, mulahutay ka, kay ingon ang pulong sa Ginoo, kay ang espiritu nga naa diha kanimo, kini nga espiritu gamhanan, mahigugmaon ug adunay pagpugong sa kaugalingon. Kay nung dumo sa fruit of the Spirit, muto siya ang ma-produce sa espiritu nga nada kanimo. Sa hinumduman nato nga kung kita buhi diha kang Kristo, empowered kita sa balaang espiritu.